suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Gina, itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kabilin sa akong amahan. Og bahin sa mga makuha sa iyang legally adopted nga anak og anak sa iyang kabit. Aron ni sabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Umiyo mo ka, boy. Mag-uusara mo lang, Minga. Puwa naman ka. Ha? May mga yuta si Papa sa probinsya? Oo, dong. O gawas anak. Napasyailaing mga katigayunan nga inyong bahin-bahin nun. Unya, kinsa may gibinlan niya ma? O uwa man siya magbilin og last will and testament. Na? Ha? Unya, unsaon man na ma? Wa pasab ko mahibaw. Unya na lang na nato istorya hagbalik kung malubong nas papa ninyo. Pahuway sa dayon, Dong Rene. Pahuway sa dayon pa rin eh. Excuse me. Unsay ato? Naibaw ko nga wa mo makailan ako. Ako di si Lloyd. Anak sad ko ni Papa rin eh. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Wa may magdahom nga gawa sa giadapt ni Papa. Naadi ay siya laing anak sa laing babay. Og sa akong tan-aw, murag manghud ra siya nako. Mong nahibaw ko nga bunga gyud to siya sa pagpakasa ni Papa. Unya. Unsaon man ni nato? Nga wa may gibilin nga last will and testament si Papa. Unsaon man nato pagbahin ini? Kung ato na lang kahaipatas tanante, para fair. Fair? Ngano, Phil? Tanaw ni mo. Fair ba gudi ay kung pareho ka o madawat sa among madawat? Phil, kami mo itinuod nga anak ni Papa. Ikaw, gisagop lang ka. Gina, anak. Ay pagsutig ingon anak, uy. Legally adopted si Phil. Kung nauna ma, asa man ang iyang adoption papers. Na, mo na akong problema ron. Kay wa na gyud ako makit kung hain na. Nya unsaon man ni nato? Ako pa ni mo, no? Ayaw ko tagi og share ng imong isuon nga adopted, oy. Nya ka na pong anak sa kabit yung Papa. Dong, No na, ha? Gi-adapt na ni Papa mo si Phil. Di pa dugay. Kaedad niya. Dako na. Nya ka na anak sa kabit ni Papa mo. Karoon na nagpakita nga wala sa Papa mo. dong. Ma'am, kung buot na ginunaon, ikaw raw maoy na ikatungod sa kabili ni Papa mo. Di ba? Mas maayo pa tingali, oy. Ako na lang silang prangkahan bahin, ana. Ngawa sila'y madawat. Bisag kamay ti. Wa, yun. Phil, dili ka maikog mga yung adopted naman ka? Pero legally adopted ko ti. Kung sa balaod, naadyo'y katungod.
Mo na akong pangutana. Wa bali gibilin si Papa nga kabili nato. Naa lagi, Lloyd, pero wa kay labot. Siya wa. Sa ato ng amahan. Mao ngay nag-idaw na ako. I-fight gina na ako. Kuhaon na ako akong bahin. Unsa? Ang adopted ni Papa ug ang anak niya sa iyang kabit, parehas gyud nga nag-apa sa kabili ni Papa. Mao nga naglibog ko kung unsaon ni nako pagbahin-bahin o kung may share ba gyud silang duha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, legally adopted ang anak ni Papa nga si Phil. Pero wa makit-i ang adoption papers. May katungod ba siya nga makadawat og bahin sa kabilin ni Papa? Ikaduhang pangutana, may anak si Papa sa laing babay. May katungod ba sad siya nga makadawat sa kabilin ni Papa? Kung naa, mga pila pud ka percent? Ikatulong pangutana, gawa sa DNA, unsaon pagpaagi aron mapamatud-an gyud nga tinuod siyang anak ni Papa ngadto sa laing babay. Ikaupat o katapusang pangutana, way gibilin nga last will and testament si Papa. Unsay maayo na buhaton, bahin sa pagbahin-bahin sa maong kabilin. Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gina. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, it's me, it's my voice. Akong tingog ang inyong mapaminaw kay punto legal man ang ato ang pagahisgutan karong adlaw, no? Sa tanan nga mga naay legal nga mga concerns, mga emotional nga mga pangutana, question kabahin sa inyong mga dokumento katungod, no? Sulod sa kaminyoon sa pamilya, isip anak, sa pagpanrabaho, question sa inyong mga kabutangan, no? Or inyong katungod sa pag-angkon sa mga properties ninyo. Ipadana please ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Please like and follow guys. Sa tanang wala pa nag-like ug nag-follow sa Attorney Elaine Tantengco Bathan nga official page nako sa Facebook. Lahi na sa ako ang personal account nga Elaine Tantengco Bathan. Lahi man nag-picture. Please like and follow both ug sa kiniyang akong suliran official writers page. Mag-remind ko sa tuwang mga pinalanggang sukintig paminaw ug mga letter senders guys. Dito ra man gyud pwede mapadang yung mga pangutanag mga suwat sa kiniyang akong suliran official writers page ha. So adto lang nato ipadala. Punto legal ta karong adlaw ang ato ang letter sender taguon nato sa pangalan nga si Gina na naani siyahang kabilin sa iyahang amahan nga naay legally adopted nga anak og anak sa iyahang kabit. Agoy, ka-complicated mag-live sa iyahang tatay. Anyway, mo niya mga pangutana guys. Legally adopted ang anak ni Papa nga si Phil. Pero wala makiti ang adoption papers. May katungod ba siya nga makadawat sa kabili ni Papa? Okay, when you say legally adopted, it means to say ni go through siya sa legal nga proceeding or procedure sa pag-adopt sa usa ka bata. Ang ending ani kung ni go through ta sa legal nga pamaagi is this, usara gyud nga ang iyahang birth certificate na ilisan gyud nga ang mugawas nga amahan ang imong papa. That is the only way. Di ka kaingon nga wa makiti ang iyang adoption papers, Gina. Sayon kaayo ni. Kuha dito sa PSA o birth certificate ni Phil. Kung inigkuha nimo sa birth certificate ni Phil, ang mugawas nga papa is ang imuhang papa, yes, legally adopted siya o ang iyahang birth certificate will be the document that will suffice. Birth certificate pa lang, sapat na para mo pamatuod nga anak siya o legal siya nga anak sama nimo. Pariha mo ranking, pariha mo level. Same. Okay? That's the only way. Ayaw na mo hisgutan ng adoption papers. Mahibaw-an na ninyo dito sa PSA. Kay kung legally adopted gud siya, maugod na yung magpamatuod. Birth certificate niya. Why lalis? Why istorya? Wa gay siya birth certificate, di siya legally adopted, wa siya katungod. I'm sorry to say. Ikaduhang pangutana, may anak si Papa sa laing babay. May katungod basad siya nga makadawat sa kabili ni Papa
kung naa pila pod ka percent. Okay. Ako ang nasayran nga mayong kagkabit, anak sa kabit sa imong papa, meaning to say, wa pa na anak siya, no, akong mang-i-check good kay murag buhi pa man imong mama, no, so anak sa gawas ni siyang bataa. Yes, naa siya, but because ang bata is anak sa kabit is considered as born out of wedlock, gawas sa kaminyoon, therefore illegitimate ang bata. Di parehas nimo ug di parehas ni Phil kung si Phil legally adopted kay naayangan sa birth, legal, legitimate man mo nga anak, okay? Pero kaning usa illegitimate na ay katungod but limited, no? Di parehas ninyo nga anak nga legitimate, no? Pila pud ka percent? 1 share, no, of one legitimate child mo na iyaha. Ikatulong pangutana, gawas sa DNA unsay paagi aron mapamatud-an ni Lloyd katong anak, no, katong igsuon sa gawas katong illegitimate nga tinuod gyud siyang anak ni papa. Okay, the only way to do it other than DNA is tan-awon nato initially kung ang iyahang birth certificate gi-acknowledge siya sa imuhang papa. Because if gi-acknowledge siya sa imong papa, then by law, without the DNA to dispute or to refute or to question the paternity, automatic siyang ilhon, no, nga ilhon nga tag-iya sa mao, tag-iya anak sa imuhang papa. Anak sa gawas, of course, no? Ikaupat ug katapusang pangutana, walay gibilin nga will and testament or last will and testament si papa. Unsay maayo na mong buhaton bahin sa bahin, no, or pagbahin-bahin sa among kabilin. Then the only way to do it is an extrajudicial settlement of estate. Ana na siya, no, nga meaning to say unta lang kung magkasinabot lang mo nga mga manag-igsuon, no, even ang kanang anak ni Musgawas kung saan yung pagbahin-bahin, why greedy, everybody knows their place, kibaw kinsay kabaw mo ba nga ako legitimate pero kuwang akong papeles kanang connection tanan and unsaon what is rightfully yours, extrajudicial settlement of estate yun na aron dili magkagubot, no? Unta hinaot, unta inana ang inyuhang pamaagi sa pagsettle sa estate or mga nahabilin sa inyong papa. Kay kung dili gani aw magkinahanglan yun mong korte, no? Para ang korte mo'y magbuot, no? But again tan-awon yun nato ang katungod. Again kung si Phil, what if, no? Manis yung pangutana pero ang question, what if si Phil, wa di ay ang iyang PSA? Meaning to say, di siya legally adopted. Honestly speaking, kung ang balaod ato ang sundon, wa gyud siya makuhang katungod kay wa man siya pruwiba nga anak siya. Pero morally, kung kabaw pod mo, no, nga kanang gitan-aw pod yun ninyo siyang igsuon or anak pod sa imong papa niya, willing pod mo nga muhatag og bahin niya, o hatagi lang pod. Pero kung pananglitan di mo kana, no, or si Phil mayon pod nga di pwede, diha gyud na magkasugod. Muna ako ang pasabot nga magkasinabot lang mo. Or kibaw gyud mo nga paski pag wala sa birth certificate kinakalimtag acknowledge pero dili na mo question nga anak gyud siya sa inyong papa ang katong usa, then hatagan ninyo siya kung pilay gitagan na pud sa balaod nga iyahang share, then I think everybody is happy. Nga dili kaayo ta mag-greedy, no? Ana lang yun unta ta, guys. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.